16 katao ang rescue sa Bureau of Fire Protection sa Hingoog City sa Misamis Oriental, human natanggong sa kilid sa Suba. Samtang state of calamity, gideklara na human 19 ka barangay ang apektado sa pagbaha niadtong Domingo. Ang detalye sa report ni PJ de la Peña. Luwas nga natabok sa Suba sa Purok 6 Barangay Agay-Ayan, Hingoog City, kining 3 anyos nga batang babae. Riverine Rescue ang gihimo sa taga Bureau of Fire Protection sa Hingoog City o BFP Special Rescue Force human misaka ang tubig sa Suba. Upat ka magbanay nga naglangkob sa 16 ka individual ang na-rescue. Puros magparyente ang mga magbanay kinsa nangita og luwas nga lugar human napalibutan na og tubig baha ang ilang lugar. Wala gid sir, mura gid nga dalan gid ang ilang mga kuanan kay ang pikas pud tuyok, tubig ra gyapon ang tambukan. Gidala ang mga na-rescue nga magbanay sa evacuation center. Samtang gideklara na ang state of calamity sa syudad tungod sa pagbaha niadtong adlang Domingo dala sa sagunson nga pag-ulan. Misa ka madod pa ang level sa tubig sa Hingoog River. Hinungdan nga nabahaan ang 19 ka mga barangay, ilabi na kadtong anaa sa coastal ug duol sa kasubaan. Matod sa CDRRMO, anaa sa 6,908 ka magbanay ang gipabakwit alang sa preemptive evacuation. Nihatag na sa bugayuda ang LGU ngadto sa mga namakwit sa evacuation centers. Para usab nga makalihok na ang matag barangay sa pagdirekta sa paghatag sa mga panginahanglanon uban sa atong lokal nga pangagamhanan ug sa probinsyal nato nga pangagamhanan. Ako si PJ de la Peña para sa One Mindanao.